Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Mao kaning usa ka babae nga taga Menchaca, Calatrava, Negros Occidental. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Lorgie. Di amay ni friend request na ako. Robert, ang iyong name? Ako ning i-confirm be. Aron mo ka ng akong friend sa Facebook. Mao ba? Narekas Manila? Oo, pero taga Negros gid ko. Salamat ha. Saan sa man? Sa imong pag-accept sa akong friend request. Maong nanawag din ko nimo. Okay ra, oy. Gusto mo sab ko nga dagkag friend sa Facebook. Parehas din ha. Mo gid ang imong name, Logie. Ikaw? Robert, jugit ka? Oo, mo gid ang pangan. Okay ra nimo, G, nga manawag ko nimo. Okay ra, oy. Friend na ba yata? Maod di ay, nga tagsara ka magpakita na ako ha, kay naano di kagikabuangan. Sakita sa danang pagkasultihan ay, uy. Gikabuangan, Jud. Ay, sorry. Ang bot na ko ipasabot ba, na anak gikalingawan ba, na nakay bagong friend sa Facebook. Aw, anak ba? O day, uy, nakig-friend man ako. Unya, nanawag dayon siya. Di, ako na lang po nga entertain. Ang basing na ibog na ni mo, day. Sabi di, uy, ibog ko taon. Gusto na ng makig-friend, uy, si Robert na ako. Maura na. Ha? Sige na ba? Iyo lang imong kamera. Nga naman. Gusto lang ko makita nimo. Pasig mo na way ka. Dili lagi. Sige na ba? Sige na lang, uy. Unya, o sa maikasulti ni mo? Guwapa giday ka. Nanaway ay. Tinuod bitaw. Guwapa ka. O ganahan ko nimo. Robert, G, kung manguyab ka ko nimo, imo ka akong sugton. ikaw ron, dili ba friends raman pa? Nganong manguyaman ka na ako? Di ba? Friends is a beginning of love. Hala, no? Mo na tinuod. Ganahan ko nimo. I love you. Pero ayaw ka bala ka. Huwag mo ko magdali. Anam kong magpaabot kung kano sa kamaluoy nako. Robert, Unsa niya akong ingon mo, ha? Naibog lagi na nimong imong kachat na si Robert. lagi tayo, uy. Nakalitan yung kuday nga nanguyab siya na ako. Oo, unsa may mong dugayan? Kung may feelings sab kaniya usog ta. Kinsay sugton? Kuya, wala naman sa taning mo diha dong, oy. Ukalit man lang kag tunga diha. Ay, kinsay imong ipasugot ni Lorgie? Heart? Ay da, namo gay naibog sa atong amiga. Kaniyang friend sa Facebook ba? Uy, kay nang uyab man kuno niya, mo nga kung giingnan nga ipasugot na. Oo nga ba? Wala, sugta na yun, G. Aron, makauyab na ka. Tinuod, G. Imo na akong gisugod. Robert, uyab na ta. Salamat kayo, G, ha? Bisan tuod-ud, wa pa ta makita sa personal. Pero, na-feel na ako nga tininuod ang imong tinguha na ako. Salamat, Lord, G. Basta ayaw lang yung ko binuangi ha, Bert. O, G. Ipasali ko na nimo. Salamat. I love you, Lord G. I love you too, Robert. Ha? Mine? Oh, mine. Manay gusto na ko nga atong tuganay. Okay na nimo? Okay na, uy. Sige, mine. Ha? Muli ka sa akong birthday, mine? Mao na mine. Nagplano ko nga muli ko dahil sa ato. Kaya gusto sab ko nga magkita las personal. Salamat ha, mine. Excited na sab ko nga makakita ni mo. Pila na lang kakaadlang akong paabuton. Birthday na ako. Ang muli na si Robert. Makita na gid mi sa akong uyab. Ha? Dili ka makauli sa akong birthday? Pasensya kayo, min ha. Gisayan ko sa kong buhol sa laing lugar. Maglisod ko papauli dahil sa ato. Mao ba? Sige lang, mine. Magpadala ko nimo kwarta para birthday nimo. Ay, okay naman good. Ug dili ka magpada. Basta, magpadagid ko nimo. Og, advance happy birthday lang, mine. Salamat. Dugayan na din na to, minsa. Mao gyud. Maralag ko ka. Usa naman dahil katuig ka pintas sa nagauyab? Sige. Mine, gusto na ko nga magbinyo na ta.
Ha? Minyo? O man, kinigulit na ko dahil sa Negros. Magbinga na ta. Gano'n sa masab ka mapauli? Basig karong December. Magpaulit ako diha. Magpaabot ko sa imo pagpauli, mine. Paabot na gid ko man. Kay pila na ba yung kabuhan December na. Oh, mine. Magpaabot ko nimo. Pila naman ron kasi mana nga wala mo kontak si Robert na ako. Ako ganing tawagan, be. Hello? Saan may mandayo? Hubog ka, mine? Ha? Oh, kaindan lang ko Gamay ra. Huwag ko makabalibad sa akong barkada ko. Kauban meron? Naunsa di ka. Nga nawa naman ka makontak na ako. Busy na ko Ako yung tamang sultihan. Kakay ko. Hello? Hello, mine? Mine? Ki-off na niya ang cellphone. Nausap na din ang imong uyab? O, day. Nikalit man siya kausap, eh. Iklaruhan na niyo day, uy. Nagplano naman ka mo nga magminiw. Nausa naman ka, mine. Hubog na sad ka? Wakay Hapit naman ang December. Unsa man kang pitsahan mo pa uli. Dili ko makauli man. Ano man? Di ko makabiya sa akong trabaho ko. Ang anda mong storya. Kaya nagawa pa ko online games. Samo kita. Ayaw na pagilak-hilak diha, uy. Gisakitan lang ko sa kibuhan ni Robert, day. Iyan naman hinuwa kong gibaylo sa iyang mga barkada o sa iyang online games. Basi nga pa nila hinungdan day, uy. Usabot ni mo ipasabot, day. Basi, nila ang uyab si Robert ba? Wata mahibaw, uy. Layo ba mo susag-usa? Ako pa nimo no. Pangitaw paagi nga ma-monitor nimo ang iyang mga lihok. Gusto nga kong amiga. Kinahalang na may baho ko sa mga lihok ni Robert. Oh, usa ni? May laing account nga gibuhat si Robert? Ako din tanawon, be. Oh, may laing uyab si Robert. Oh, Love Grace ang pangan. Sweet pa kayo sila sa ilang picture. Di apay gipost ang babae nga gitag siya. Oh, iiyak talaga ako pag nawala ka sa akin. Salbahis ka, Robert! Sorry kayo, Mine. Ayun akong tawag mine. Oh. Salbahis ka? Maudi ay nga dili ka mo dayon og pauli. Kay may lain na day kang uyab diha. Paano ka mahimo yun Sakpan mo ko ni mo. Utugan na ako. Oo. Mailain akong uyab. Og may nahitabo na mo. Ano sa? Sa iluwak man. Siya good. Siya good na kunauna ako. Nga, lucky ba ako? Ayaw na lang pagpangatarungan pa, Robert. Kagdili na ko ni mo madana. Magtawag na lang ta. Kalimti ko kay kalimtan tasab ka. Gisakitan ko sa gibuhat ni Robert na. Pero kinahanglan nga ako siyang bawakan. Aron dili mo samot ang sakit nga akong bation. Sa pagkakaroon, naka-move on ako sa gibuhat ni Robert. Dinhi na lang kukutob. O daghang salamat sa pagtagan nining akong tampo. More power sa RNN. Mao kitong mga galang kaagi ni Lord G nga taga Menchaca, Calatrava, Negros Occidental. Ang mga kaagi gibatan ng duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Regana. Kamuusap mga hikala at mga suking ti paminaw kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. Rene Obra ug attorney Elaine Bathan. Ngon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgan lang ko ninyo sa ngan nga Riza, hingkod ang pangidaroy. Itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa naapila namo nga sinking fund nga giorganize sa among kaila. Aron ihisabtan, sugdon ko atong January 2019, diin nagsugod ni ani nga sinking fund. Aron ihisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. May igo-igo naman ko nga tigom ba? Unsa kay maayo nga negosyohon? Uy, kung magnegosyo ka, kanang makamao ka sa gisudlan ni mong negosyo. Unsa ipasabot nimo anak ka? Like, for example, bakery. Kinahanglan nga magkamao kang mutimpla og paan. Aron kon mo absent o di ba ka tungahon sa imong bakers,
nakang makapuli niya aron dili mapitahan ang imong negosyo. Ay, kalisod anak pa, uy. Hmm? Ko anak. Kung gusto kang magtindahan sa sari store, kinahanglan nga makamao kang mangumpra, kamao kang mangita og kumprahanan nga barato, ngita kag supplier nga barato. Ay, hasula anak pa. Mo, Huwag ko talent anak. Ug wa ko pasensya anang mangumpra nga taas kay linya inig pangumpra. Ang gusto nako pa kana bang magnegosyo ko nga magpaabot na lang ko sa akong ginansya. Kanang mag-invest ba ko ron? ang gusto nimo dawat lang kag limpyo, dili ka mulihok. Kay gusto Uy. pa man sad ko nga mo trabaho pa. Balik kining natigom nako bang kwarta, akong i-invest for extra income. Ay, isuod na lang nas bangko oy. Mutubo ra na. May raking tubo sa bangko eh. Hmm. Ang bangko lagi makasapi sa akong kwarta. Kay ilamang pahuwa man ang akong kwarta ug taas ang interest. Mao ang gusto nako pa nga inegosyo ang akong kwarta. Negosyo? Oh, Investment? Oh, Jirel. Unsa kay maayo? Maayo kay nangutana ka na ko, ana. Naay kuan ka nang nangagmin ako o ka ng sinking fund. Sinking fund? Oo! Matubo ko na og 5% ang imong kwata matag buwan. Oh, kana. Ganahan ko anak bayot. Dako-dako og tubo. Oh, interesado ka? Kay may meeting man ko nun sila sunod simana. Kuan, Diyaman, mutambong na lasag ko kay Oh. og moapil ka, moapil na lasag ko. mo ba? Sige bayot. Unsa ang adlaw sa semana ang ilang meeting? Okay. Nagapalis na ba ang tanang ni Tambong para sa attendance ng atong meeting? Okay na, mother. Very good. Magsugod na karon taon-taon. Maghiskot kita bahin sa policy sa atong sinking fund. What sa tagamay ha, kay basig may moapas pag-register. Jirel, kinsa man na siya? Siya si Mother Sidra. Siya ang nag-organize ani nga sinking fund. Mo din na siya, Mother Sidra. Paabot lang ko na taog gamay og sugdan ang meeting. Ha? Sinking fund? Oh, pa. Og interesado kung nga mo apil pa. Unsa? Oo na, unsa mo kuno'y patakaran, ana? Ang gingon ni Mother Sidra ganina pa, nga ang mapundo na mga kwarta sa among sinking fund, amo ning ipautang nga may 5% ang interest mataguan. Unya, magtubo gyud ang among kwarta pa. Mao ba? O kung ikay mohuam og kwarta sa inyong sinking fund, Oh, mag-interest ko pa. unsa? Mag-interest ka na noon sa kaugalingon nimong kwarta? Pa, gituyo man na. Aron mo dako ang among kwarta sa among sinking fund. Ay, Pero dili ko muhuam pa, uy. Aron dili ko maka-interest. Kaya akong gusto baya, mutubo ang akong kwarta. Mag-invest na lagi ko pa. O magkubra na lang unya ako sa interest sa akong kwarta. unya? Kung madilid po mi og hatag sa among sinking fund, may penalty po mi aron gyud mo dako ang kwarta sa among sinking fund. Unsa? Giganahan ko sa policy sa among sinking fund. Kaya alam nako, dali ra nga motubo ang akong kwarta kung i-invest nako sa among sinking fund. Unya, Unsa ba nagikabisihan nimo sa imong cellphone oy? Nag-FB ka? nag-FB ba uy? Nag-review ko sa policy sa atong sinking fund. Oh, no si imong cellphone? Gisindan ka Mother Sidra sa imong messenger? Wa uy. Saan man niya pag-send na ako adto uy? Nagisuwat raman to niya sa Manila paper. Usa kay unsa man nimo diha sa pagtan-aw sa imong cellphone? Akong gipicturean tong Manila paper pag meeting nato sa policy. Ay, naghago pa ba siya basa-basa ana oy? Naisikutan naman na sa meeting oy. May tambag ni Papa nga kinahanglan tun-an ako ang isudlan akong negosyo o investment sa akong kwarta. Kay ug magkinaunsa ko ang dagan ani kun maayo lang, mo invest pa ko. Unsa? Unya, kumusta naman ang sinking fund ninyo, Risa? Okay ra ya pa. May pagkadaan ni Mother Sidra. Mao ba? Maayo noon. Kay, nabalaka kaya ko niya nang isudlan nimo. Ha? Nga naman pa? Tiyaw mo na. Gisuwat lang sa Manila paper ang inyong policy. O unsa man nagitawag ninyo og passbook kunuhay? Papel lang? Ay, wa man ay problema pa. Kaya mataghatag na mo matag semana, mupirma mong gyud si Mother Sidra sa among passbook. Pag matuod nga nadawat niya ang among kwarta. Oh, mao ba? Pa, may pag mo apil ka namo. O, unsa? Anong nagpatawag bang ka namog meeting Mother dear? Tungod kay kalipay ko ipabaw ninyo. Nadako na yung tagpundo sa atong sinking fund. Yehey! O mahadod na ko magupuntan ni. Kay dako naman yung kwartaha. Bitaw, bitaw. O masagid mahurot to pahuwam ang tanan. Oo. Mong niara ni sa akong gamot. Mong iuli ko nila siguro ninyo ang mga prinsipal. O ang mga interest, mo nila ipabilin. O may atong pahuwaman, may atong patubuan.
Pero sa katungay utang-utang sa itong sinking fund, sama ni Risa, 165k naman yung imo dire. Kuhaan ko ng 10% para may bibilin man imong share dire kung kato sa ipautang. Ha? Ay, December na. Excited na kay ko sa releasing sa among kwarta sa among sinking fund. Madawat ko na gyud ang interest sa akong kwarta. Dako gyud ni. Madayon ng Pasko na mo ini. Oh, si Jewel. Hello, Bayot! Kumusta na yun? December naman. E nasama ko na pa mag-release sa atong principal og interest. Day, sad news. Lisod ng kuntakon si Mother Sidra. Unsa? May nakakita pa man ko ni Madir Sidra nga nag-organize sa among sinking fund. Pero maulagi, nagdumili na kini sa paghatag sa among principal og interest. Ang uban, iya bang nahatagan nga taginagmay lang nga tag 750 pesos lang. Apan kami na nga 20 tingali mi ka members ang wa niya mahatagi. Kaysa akong bahin nga ako'y dako og naput up sa pila ka buwan gi interest akong principal nga kwarta. 48k ang iyang hatagan nako. Ug hangtod karon, wa nagdid mi hatagi ani. Ug wa na sab siya matigsulti namo. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, kanang mga sinking fund, kinahanglan pa ba nang i-register? Kaya ang sinking fund nga gi-organize aning nagdana mo nga ginganlan og sidra, wa kini marehistro. Makakiha o makapablater ba mi anak niya? Ikaduhang pangutana, enough na ba kining among gikuptan nga temporary passbook nga may signature ni Sidra nga nagmatuod nga nakadawat siya sa kwarta nga among gihatag niya alang sa among sinking fund? Ikatulong pangutana, kung dili niya ihatag ang among kwarta, unsa may among ikaso niya? Unsa may among kuhaon sa barangay before me magpa-blatter? Certificate to file action ba? Ikaupat o katapusang pangutana, interest na lang sa among kwarta ang among defight nga mabalik namo. Giali na noon niya ang among principal, apan gikuhaan niya og 10% para dugang invest namo para ipahuwam. Makalusot ba siya kung amo siyang kasuhan kay gibalik na niya namo ang principal? Palihog, tabangi og pambagi ko. Kini ang akong suliran, Riza. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Og ako ang muhatag ninyo og tambag og tubag. Sa inyong mga pangutana, kabahin anang mga punto legal, emotional, personal, inyong mga behavioral, mga problema sa inyong kaugalingon, kanang inyong mga issues nga mga giagian karon. Naaba mo yung mga kabalaka, naabay nagbother ninyo, inyong problema sa pamilya, sa inyong higala, sa inyong karelasyon, sa inyong kapuyo, sa inyong katrabaho, ay mong kabalaka. Ipadala na inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad nga atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal ta karong adlaw, mga sugintig paminaw, ang ato ang letter sender. Atong tawgon, ipadanis ang iyang suwat sa atong official writers page. Oy, greetings sa ato ang mga likers, ug mga mo-comment din ha sa kini ang atong suliran official writers page. Thank you kaayo ninyo. Og unsa ganining problema aning ato ang letter sender? Niya tawgo na to sa pangalan nga si Riza, kabahin ni aning sinking fund. Common kayo ni trabahoan sa ato ang mga kaila, kanang kung sa Bisaya pa ang tawag anang sinking fund, data-data. January 2019 ning apil ning sinking fund si Riza nga inato lang gud nga sinking fund sa mga kaila lang. Unya ang policy gani gisuwat lang sa Manila paper na ug temporary passbook lang ang ilahang gisuwatan matag semana nga mohulog sila sa ilahang sinking fund. Unya pirmahan sab kini sa nagdala og nag-organize katong si Made. Di lang nato i-kumpletong pangalan ha. Ang matigom nga kwarta ilahang pahuwaman ug patubuan. Kung malate sa paghatag sa ilahang hatagan matag semana naapoy penalty. Karon nagkadako ng ilahang kwarta sa sinking fund kay ang nagtubo man no. Unya ang kang Riza dako gyud January 2019 pagka September 2019 nahimo ng 165,000. Giuli kini ni Cedra kang Riza ang 165 kay mahadlok naman siyang mugunit sa kwarta pero gikuhaan pod og 10% kay wala kunoy huwam-huwam si Riza sa kwarta ug ipuno sa ilahang pondo para pahuwaman. Niabot ang December ang ting-release sa principal ug interest. Excited na mo ani si Riza sa interest sa iyahang kwarta. Apan wa mo hatag nila si Cedra kay napay 48 kuno nga kubrahonon.
si Riza nga kubrahonon unta ingon man ang 20 ang 20 pa nila ka membro agoy murag dahil na nagsugod no kanang sinking fund kinahanglan bang i-register kay ang sinking fund nga gi-organized aning nagdala namo o ginganlan nilag Sedra wa man sila mo register makakiha ba or makapablatter ba niya okay kanang mahog magina siya no nga list credit finance no kana nga institution pero di pa manggod mo ingon ana ka dinagko o niya pero ni pautang manggod mo sa gawas ang normal manggod anang ako nahibaw-an sa sinking fund is kamo ra puy mo utang tuyok ba kung kinsay mo kahuam ang kana rang nagnitampo pud sa sud kay lisod man sukton unya ang imo pong huwaman taman ra pud sa imuhang na contribute kay para dili pud maproblema ang kwarta ang problema ninyo kay gigawas manggod ninyo now supposedly of course kinahanglan i-rehistro kay commercial naman ang purpose pero basin kay mahugog inato pa mo nang wa pa mo naabutan ng puntuha makapablatter ba mo makakiha ba mo niya of course pwede labi na kung namo ebidensya para pagpamatuod nga na misappropriate niya or nagamit niya ang kwarta nga way pagtugot ninyo o para sa personal niya nga gain, no? So, pwede na matawag na itong estafa or pwede qualified theft, depende, no? Sa situation, yun sa niya pag kuha ang kwarta o mapablatter yun ninyo siya. Ikaduhang pangutana, enough na ba kining among gikuptan nga temporary passbook nga may signature ni Sedra nga nagmatuod nga nakadawat siya sa kwarta nga among gihatag niya alang sa among sinking fund? Yes, of course. No, any document. Ang atong balawd nagingon man nga mga ingon ana gani dapat in writing. Wa man nagsulti nga dapat in a bond paper, computerized, no? Basta in writing and naa kay proof nga iyaha gyud ng pirma, no? Unya nga nadawat gyud niya and duty bound siya kay nidawat man niya naa niya ang kwarta, giintrigo nimo niya, gisaliga nimo siya, no? Unya napakyas ang imuhang gihatag nga pagsalig niya. So pwede gyud na ang kanang passbook. Maayo na lang kay naa kay passbook gikuptan. Bahala hinimo-himo or inato. Ikatulong pangutana kung dili niya ihatag ang among kwarta unsa may among ikaso niya, unsa may among kuhaon sa barangay before mi magpa-blotter. Certificate to file action ba? Ako kay kamo raman gyud pod, no? Maybe you want to give Sidra also the benefit of the doubt kay sa imuhang suwat nako ningon man ka nga katong nidako na ang kwarta, nahadlok na siya, wa na siya ganahi mo kupot kay siguro di pud siya anad, no? So tanawa sa kung tinuod ba nga napamoy suktonon napamoy kolektahon di open lang kay total kung ma-account na niya ang katong iyang kolektahon nun compared sa kuwang nga iyang hatagon unya kung makolekta to mahatag to makuha nimo balik imong kwarta then posible nga wa pud siya manguha or mogamit sad sa kwarta wa lang gyud ka kolekta no so tanawa sa og klaro before you go and then ako mo suggest ko kung silingan ra mo kamo ra hopefully masulbad ninyo sa inyong barangay unya kung dili gani gyud file na lang gyud ka og kasong kriminal which can either be qualified theft or estafa. Ikatulong ay kaupat no og katapusan niyang pangutana. Interest na lang sa among kwarta ang among gi-fight nga mabalik namo. Giuli na noon niya ang among principal apan gikuhaan og 10% para dugang invest namo para ipahuwam. Makalusot ba siya kung amo siyang kasuhan? Kay gibalik na niya namo ang principal. Wa man na nag-ingon nga ang sabot ninyo ang katong principal imo. Ang interest imo man pudto. Unya imo hamang giintrigo niya gihapon kay imo gihapon gitugtan nga gamiton ug ipatuyok gihapon ang kwarta instead nga imuhang kuhaon. No? So obligado gihapon siya nga ampingan to ug ipalambo to. No? So kung nagamit gid niya sa personal nga nakasa gyud siya then makiha gyud gihapon nimo siya. Kaya ang interest imo man na. Accessory follows the principal. Ang principal mo tong imuhang kwarta nga gi data ang accessory mao man na ang principal. No? Ang ownership na to pagpanag-iya na to apil man ang fruits. Apila na kung kwarta na ang interest mo na ang fruits under the law. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide. Daghang salamat, stay safe mga sukintig paminaw og maayong adlaw.